Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among lahi pangamahan ko salamat kami kanimo. Ning adlaw nga lain ihatag kanamo alang sa bag-ong kinabuhi, alang sa bag-ong paglaom. Nining adlaw maigsuon tung among ipangayo kanimo Ginoo ang imong mga grasya ug panalangin nining pagpanaw namo sa kinabuhi. Mao nga bani among mga buhatonon alang sa paghimaya sa imong ngalan. Kini tanan mo ipangayo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Maigsuon ning adlaw atong banghilyo ron sa simbahang Katoliko. Naghisgot diha sa Lucas 4 6 ngadto sa 11. Lucas 6 kapitulo 6 bersikulo 6 ngadto sa 11. So karong adlawng Lunes nya Pizza City sa September nya ning adlaw atong basahon ng gospel sa tamag padayon sa atong paghisgot-hisgot dinhi sa Biblia ug tinuohan nga Katoliko. Nganuman kay ang tinuohang Katoliko mao may gihatagan og gahom sa pagsangyaw sa kalibutan sa Ginoo niini. So ug di nato ni istulti ug sugilon daghay mga tawo nga namiya sa Katoliko. Ug nang hinaot ko nga naantay makabati o makahibaw nga ang simbahang Katoliko si Kristo ang nagtukod niya na. So walay lain kay adto tas tinukod sa mga tao, mga hanaw ra kini. Di man sa mayong laki ug malamon ta nga magtuon sa Biblia, kundili ang magpaobsanon diha sa Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo 33 Anno Domini, year of 33 nya nagsugod sa Jerusalem. Lucas 24:47 unya Mateo 21 bersikulo 43. Nya Roma Roma 1 nya 7:8 nya buhat 23:11. So dinhi maigsoon atong basahon sang ebanghelyo si di patong padayon paghisgot nining mga gahuma na gihatag sa simbahan nining simbahang Katoliko maigsoon. Ngano man gud di man kay paigo ng pulong sa Biblia lamang, kundi ang ato mang pagkatinukod man sa Ginoo ang tinuhan nga may maghatag natong kaluwasan. Ang santos nga ebanghelyo suma ni San Lucas. Mayaon ikaw o Ginoo. Sa laing adlaw ipapahulay misulod si Jesus sa usa ka sinagoga kung nagtudlo siya didto. Didto'y usa ka tawo nga kimay ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod o mga Parisiyo naniid kang Jesus kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlaw ipapahulay. Gihimo niya kini aron pagpangita sa gingharian sa igong katarungan aron ikapasumbong nila siya. Si Jesus nga nagbuhat sa ug karapasan apan naibalo sa Jesus sa ilang hunahuna ug sa iyang giingnan ang mga tawo nga kimay. Tindog dali nga ri sa atubangan ug tindog ang tawo ug mibarog di ngadto ug didto miingon si Jesus kanila, pangutan-on ko kamo, unsa ba ang gitugot sa balaod nga gihimo og buhaton sa adlaw ipapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao ug sa pagpatay? Gilibot niya pagtan-aw silang tanan. Ug unya gisultihan niya ang mga tao. Ang tao, ituy-od ang imong kamot. Ug unya gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayon ni kini. Apan na pungot sila pag-ayo ug nagsabot sila
unsay ilang buhaton kang Hesus. Maigsoon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Taygon ikaw Kristo. So mao na maigsoon. So dinhi atong hisgutan kining atong topic tawag nato og going forward without backing up. So mao na itong topic maigsoon no? Kay kung dili ta magpakasayod o pagpangita sa kamatuoran kay moingon ra ba niya itong mga igsuon nga di katoliko nga kanang ila pud kamatuoran. Wa nila pangitaa kung unsa gyud kasiguruan nining tinuohan o relihiyon. Niyon lang way relihiyon makaluwas samot na. Ngano man sirak dugmokon sa Dios ang way relihiyon. Mana sirak 42:18 o sirak 18:8 talina. Parang giusab na no, gi-revise naman lang Biblia ron, giusab na og hubad ang tuno ana. So din ita mga igsoon, o kunya sa atong paghisgot nining Biblia ag pulong sa Ginoo. Atong topic, going forward without backing up. Nga din sa atong pagpuyo ang kalibutan na dili man lunluntian na say para sa kalag no. Nya dili sad lunlun nga Biblia lamang. Doon na say pagsusi no kung unsa gyud ka tinuod kining atong pagbasa-basa ng Biblia, unsa gyud ka siguruhan ang atong pagtuo nga igsoon. So dinas Filipos kapitulo 3 bersikulo 13 mayon ang Ginoo si Pablo nagsuwat ngadto sa Filipos hinuon wala ko maghunahuna nga nakabut ko na ang daganan. So ato pa nagninguha pa ako ninis pagkabot nining daganan mga igsoon. Pareha na giingon nga out of the Catholic Church no salvation. Nganuman alang sa naas gawas way kaluwasan. Ug alang sa naas sulod unya migawas wa puy kaluwasan. Mao na ang punto beridad nga atong mabati nga way kaluwasan ka kung gawas ka sa simbahang Katoliko og di po ka maluwas nga gikan ka sulod unya migawas. So mo nang giingon simbahan out of the Catholic Church no salvation. Pagkadaghan di ay luwasonon sa Ginoo. Pagkadaghan di ay nga maluwas pero nangangkon na sila nga naluwas na mga igsoon. Des Deuteronomio 5:32 nagingon nga tumana ang mga sugo sa Dios ug ang balaod. Naingon ng Dios nga kini akong pinanggang anak. Pamati kamo kaniya. Sa makadaghan kapitulo bersikulo Mateo 3 bersikulo 13 ngadto 16. Pagbunyag ni Kristo may tingog ang panganod o ang Espiritu Santo sa dagway sa lampati may pakita. Kini ang akong pinanggang anak. Paminawa niyo siya. Naon sa may gisulti ni Kristo? Lucas 10:16 mayon sa Kristo. Ako gipadala. O kamo akong ipadala. Kinsam nang kamo kadtong mga apostoles. Ang mamati kaninyo, mamati kanako og sang nagpadala kanako. Kinsa man tong apostoles, mo to ang simbahan, society. Mo tong universal church, gitukod ni Kristo. Gikan sa 12 ka mga apostoles, sila may sukaranan sa pagtuo magsuon. Gitawag nag Catholic faith in the Bible. So dinhi maigsuon ato makita nga ang iyang kaligunan ba matud ba diha sa Josue 1:7 nag-ingon diha nga mulampos ka bisan asa ka paingon basta musubay ka sa dalan nga imong padulngan. Naon sa may dalan din na mao mas Kristo kung ang dalan ug ang kamaturan way makaadto samahan kun dili moagi kanako.
Nya kamo kahingagi ron diretsor mo Bible mo muagi siyang simbahan. Nga na may simbahan ni Kristo itukod. Maigsoon. Ugon niya. Dias panultihon Proverbs chapter 4 verse 27. Lakaw kamo sa tulid ug ayaw pagtipas. Nya diha ka na sa katoliko nya muguwa ka. Kay nakabig ka sa laing pundok. Halayo og peligro imong kaluwasan. Ingon ana man ko sa una. Mga tao nagbata gyud ko nga kuyog-kuyog og mga Protestantismo. Mga Protestantes. Church of Christ sa England. Amerika. Nga si Campbell may founder. Ano man kay wa man tudluy og kamaturan ni wa man may tudluy adto. Kuas pastor kay tuluan mamig Bible mao man. Pero karon na ka saag-saag naman hinuon kita og daghang reliyon, nakita na to nga kinahanglan pangitao na to ang reliyon nga iya sa Ginoo. Ang dalan dili ta mo tipas. Naa sa Ezekiel 1:12. Bisan asa ka mo padulong, subaya ang matarong. Bisig asa ka padung pero ayaw kalimti ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Daghan man tang buhatonon bayas pagkatoliko. Nya naa ka din ha kay na pastor ka na nya wa gibiyaan mong katoliko. Ang imong giapas diha unsa man suhol. Peligro na imong kaluwasan niya na. Gani minaw mo ni Noe Dora kada adlaw na sa YouTube sa channel niya. 17 ka tuig na siyang napastor subunagin. Ing uli sa simbahan katoliko kay nakakita siya nga ang sila sige lang pangilad. Lugaw pagkaon mga bata ug unya ingnon nga dinhi mo sunod kay niya among kaluwasan. Sinalikway ang simbahan katoliko, maigsoon, mao sadra. Bisan sa Facebook, bisan sa unsa, barog yun sila nga mao nang ilang tinuhan pero wa nagsusiha nga di mao. Sayop di ay ang pagkapili, maigsoon. Naman na susiha size. Nang salaag sila, wala kahinumdum. Isayas, Usiyas gihapon 4 size, maulang gihapon mga igsoon. Daghan sa kung mga katawhan nangalaglag tungod sa way kay balo. So, susihan niya kay balo. Kini ato paghisgot-hisgot no ang alang ni adtong nagtan-aw mga social media sa mas YouTube, sa Facebook, aron sa pagsinati nato pagtuon ay kanadto maning mga social media, wa maning Facebook, wa maning YouTube. Karon naman kini so ato ning himuon latayanan nato sa pagbalik sa simbahang Katoliko nga igsoon. Ngano man diha sa Lucas 9 bersikulo 6 9. Lucas 9 nya maghisgot diha sa 62. Lucas 9:62. Nga kung ikaw magsunod nako og daro ayaw pag supunay og lingi. Nga ang akong nabatian sa mga YouTube, sa mga tao nga atong ikasya sa Facebook, moingon naman sila nga ang iglesia nila mo kanang ilang naa sa Biblia. Pero dili iglesia Katolikano matod pa na never nga mudawat ko sa iglesia Katolika kay usara ang simbahan. Sa ato pang ilang gihunan ang simbahan nila diha, mao kuno na ang ilang relihiyon. Pagkampakyasan niya na maigsoon kay dili na mao. Ngano man ang iglesia Katolika na mao ray makasubay gikan 33 hantod karon nga giduma sa atong Santo Papa Pope Francis. Walay tuig nga way nagduma niya na successor. Mao na maigsoon. Gikan pas mga patriarka hantod sa mga propeta hantod sa Kristo ang ilang kadugtungan wa magbuwag maigsoon. Ug unya dinhi mapaabot na to nga si Kristo nagtukod og katilingban. Nya kining katilingban na lig-on sa magbato. Ug mao kanay gihisgutan niya diha sa San Mateo 16:18. Unsa may ang gihisgutan diha? Naghisgot si Kristo og bato. Ikaw Pedro tukuron ko ang akong iglesia. Bisan pagambaba sa imperno dili makabuntog niini. Sa ato pa dili maka panudlog ka sa ipanan. Unya ikaw iyong ka nga di never ko magkatoliko. Wa ka kahibawa na nga never kang himbiya kasi ka
pagkatulikuan mo susihag unsay tinuod ani simbahan na. Piligro imong kaluwasan mga igsoon. So, ngano man diha ra ka sa Bible. Kutob pero ang simbahan produktos Biblia. Iya ni Katoliko kining Biblia mga igsoon. Ngano man na ay mga tuig nga gihisgutan mao proklamar na Konsilios Nicea, na Konsilios Cartago, na Konsilyo sa Hippo, na Konsilyos Vatican I. Daghang mga konsilyo nga naghisgot kining Biblia pulong nis Ginoo maigsoon. Samot na og si Saint Jerome o Saint Jeronimo ang Santo Papa nga mo naghubad og nagsugo ni Saint Jerome sa paghubad sa mga lengguwahes Biblia, mga pinulungan. Ay ang Old Testament Hebrew man, nya ang New Testament Griego man Aramaico. Gipahubad to ni Papa Damaso tuig 405 giproklamar sa simbahan nga kining Biblia pulong sa Ginoo ni. Way protestante kami proklamar nga mao kini ang Biblia pulong ni Ginoo maigsoon. Diha na sila mo proklamar ani nga human ang daan ba? Pero ang simbahan Katoliko gikan sa paghipos niya na. Kay nahuman ni siya suwat mga 100, 200, 300 ug kadtos mga 380 mao pas Papa Damaso nagpahibaw ug ipahubad ni Saint Jerome nga kining Biblia way supak ni, way pagsupak din ni. No error, no question matud pa ni Pope Damaso. Unsam tong tuiga 405 giproklamar niya sa kalibutan nga kining Biblia linamdagan kinis gahom sa Espiritu Santo ug may gahom kinis pagtudlo ug paggiya kanato. Na nasa 1 Timoteo 4 bersikulo 12 ngadto sa 17. 16. So mo na maigsoon. Unya kining Iglesia ni Kristo nga Katoliko adunay gahom. Unsa man ang gahom? Yahweh. Mo nang gisgutan dia sa Mateo 16 bersikulo 19. Ihatag ko kanimo Pedro ang Yahweh. Kinsa tong imong pagaluwagan ni pagatangtangan sa didto sa langit, pero kinsa tong imong pagagapuson dinhi pagagapuson sa langit. Gitawag na siya the full authority. Wa na ang laing relihiyon niya ng full authority. Nga naman kay wa man sila magsugod diha. Nagsugod naman sila sa basa sa Bible. Nga human ang daan. Pero ang Iglesia Katolika mo'y tinubdan sa Biblia mga igsoon. Ugon niya, unsam ning Yahweh nga gihatag ni Pedro. Hatag ko nimong Yahweh kinsay imong pag-ablihan, pag-inablihan, kinsa tong imong pagasiradan. Mao kini Yahweh ha nga gihisgutan sa Isaias 22:19 ngadto sa 22. Nga kadturang gitagaan og gahom og Yahweh mao ra puy makaablig, mao ra makasira. Kinsa man? Pedro. Si Pedro may giingnan sa mga apostoles, wa may lain. Nga kinsa man to si Pedro? Mao tong unang papa. Nga gisgutan niya to. Gani ni atong cellphone nga gunitan na adyo tay linya diha sa mga papa gikan San Pedro hantod karon. Pope Francis na tay han-ay ani mga igsoon. Pero ako magigamit lisod ko pagbasa ani paghisgot. Apan niadtong tuiga pagkawa ni Pedro na ay sumusunod niya nga mga nagkabig na ug mahimpuli niya pagka Santo Papa. So mo nang gahom sa Yahweh. Isaias 22:19-22. Ya sa Lucas 22:32. Unsa may gisgutan diha mga igsoon? Ato siguro ning basahon para nga maklaro nato mga igsoon. Kung unsay hisgutan din sa San Lucas, kini akong gigamit, Biblia mayong balita ni. Kung mahimo mo adto sa King James Version, pagbasa ani. Giingon dia sa Lucas 22:32. Apan nagampo ako alang kanimo Simon, aron dili ka mabuntog ug ang imong pagtuo ug inigbalik ko nimo kanako kinahanglan lig-unon mo ang akong kaigsuonan. Pedro ra may giingon ana oy, o may lain. Sa ato pa si Kristo nagampo ni Pedro. Nga si Pedro malig-on
ug dili matarog. Ug mao kana kay nagampo mas Kristo, entonces ang Iglesia Katolika di gyud mabuntog. Kano man na mas Kristo nagbantay. Nya gawas pa nagsulti si Kristo nga iyang pagaubanan. Mateo 28 bersikulo 20. Nga siya magauban kanunay sa tanang adlaw sa iyang panahon. So, mo na maigsoon. Ug niya mopadayon ta maigsoon nga gipili si Pedro ingnan si Pedro sa Ginoo nga gihigugma ba ikaw ako Pedro? Miingos Pedro, Ginoo nasayod ka nga higugma ko ikaw. Ati mana ang akong karnero, pasibsiba sila. Miusob si Kristo pag yun. Pedro, gihigugma ba ikaw? Nahigugma ba ka? Gihigugma ba ko nimo? Ginoo, sayod ka. Nagigugma ko ikaw. Pero si Kristo miusob sa pag yun. Gihigugma mo ba ako? Pedro? Si Pedro may tubag. O naghinuktok siya, wala katubag dayon. Pagtubag mo siya, sayod ka Ginoo, naghigugma ko ikaw, pasibsiba ang akong mga karnero. So dunay mga pasidaan, ngano man nga si Pedro magigi kanunay gi ingon sa Ginoo nga gihatagan og mga dagkong responsibilidad. Diha matatoy mga batan-on. So klaro maigsoon nga si Pedro gyud mao ang unang papa ug siya gyud ang ipili nga mo'y magdumala sa simbahan ug kinsa nang sumpay niya nga papa mao kana ang legitimate pope ug mao kana ang magduma sa simbahan. Naay papa, pangitaan yun ng inyong relihiyon kung kinsa inyong santo papa. Kung wala gani, biyae ka ninyong relihiyon na kinailan lamos pastor ug balik mo sa Katoliko mga igsoon. Dili ning ako pag unsa ninyo, ang ako lang pag-auhag lang. Kaya kamo mahibaw naman na ano mo ikabuot. Nasayon naman mo. Apa nagkinahanglan ka nga imong pangitaon kanang nagda sa sip o plak sip kanang panon sa mga karnero. Ug midayon si Jesus pagsulti ngadtong Pedro sa Mateo 18 16-19, ihatag ko kanimo ang Yahweh. Ug ginasuna na ni Hesus Kristo Panginoon, kinsa tong inyong gibadbaran ni sa yuta, pagabadbaran sa langit, ug kinsa tong inyong pagagapuson, pagaginapos sa langit. Unsa man na, gitawag na sa dapol authority nga gihatag didto special ni Pedro. Asa man na mabasa? Nasa Mateo 18:18. Nga gikinahanglan nga iyang pagabadbaran mo na ang Yahweh ug gahom nga gihatag ni Pedro diha kang Kristo ngano wa man ihatag sa mga laing apostoles ug tungod kay wa man ihatag ug mao gyud Pedro ang katumanan nga mo'y pangulo sa iglesia ug sumpay niya na mao ang Santo Papa ug bao nang walay tuig nga absent ang simbahan sa leader naa gyud tuig nga naay leader ang simbahan. Kung mamatay ang Santo Papa, naay mo puli nga the College of Cardinal. Naay mga cardinal kung bispo mo puli. So man ay magsoon. Nya, lingi-lingi ka karong panahon na. Nga, labihan ng daghanang nagbuntaog, mga tinuhan, nya nagpatuo nga mao sila tinuod. So gikinahanglan na nato og awerta pagsusi niya na. Kinsa tong tirnuhuan nga gitagag Yahweh, mao toy pangita Mateo 16:19. Ngano man siguro ko nga naa ang kaluwasan nga gitanyag niya na. Ya diha buhat sa mga apostoles 1:20. Naghisgot man kana dinha. Ug unsa may hisgutan diha maigsoon? Mao ang pag ato ning basahon maigsoon. Buhat 1:20. Kay kini nasulat nga basahon sa Salmo. Mahimo untang mamingaw. Mahimo untang mingaw ang ilang pulianan. Ug wala nay magpuyo niini. Ug kini nasulat usab aduna untay mo puli mo
puli kaniya sa iyang katungdanan. Kinsa may mapuli? Santo Papa gyapon. Sumuna nga pag-ilik sa mga papa, mag-eleksyon sila, ug ang mapuli mo na po'y mupuli nila. Pag-resign ni Benedict XVI, nag-eleksyon na po sila, ug ang napuli mo si Pope Francis. Katong aron atong present Pope karon, mga igsoon. Pugo niya, diya sa buhat 6, versikulo 6, ato ning tagsa-tagsaon pagbasa, naghisgot ko ni sa sa mga apostoles. Ugon niya, ilang gidala sila ngadto sa mga apostoles. Ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang kamot. Sa ato pa diay, ang mga sumusunod nilang Pedro sa mga apostoles, pinandungan sa kamot. Sa ato pa, ordin. So muna itong gitawag, ordin press. Ato na mag-isutan mga igsoon sa pagtukor sa excuse me. Sa pagtukod sa simbahan. O kadaghan naman nato hisguti kini. Ang pinandungan mga kamot sa mga pare, nagitagaan og gahom sa mas pagkonsagrar sa panog bino, ug uban pang mga sakramento, itagaan ang mga pare niya ng gahuma. Ug wala na mahatag og lain mga igsoon. Kanang mga pastor peke na ay. Naada sila obispo wa man, wa sila papa wa man. Po na inyong susihon. Pangutan na inyong pastor, inyong obispo. Kaya na masay laing relihiyon nga na sila obispo. Pangutan akin sa imong papa. Kaya mo yun siya nga Pope Francis, aw katoliko na. Pero mo yun siyang kinsa yung papa, miyugwa, kay sila'y papa, aw ka na, biyain na, kay kanawa magtudlos matuod. So mo na, may son. Nya, gisgutan siya na diya sa buhat 13. Nung sa may gisgutan diya sa buhat 13. Naghisgot kina diha ni Pablo. Si Pablo o ang iyang mga kauban, mi lawig gikan sa Papos ug miadto sa Pergasa nga kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan ug Marcos mibulag kanila ug didto mibalik sa Jerusalem. Sa ato pa kita nato nga ang ilang mga grupo naagihapon din na nagpadayon yapon sa pag-report, nagpadayon sa pagdugtong sa mga apostoles nga didto sa Jerusalem. So mo na mahigson, kita ginato nga naay kadugtungan, naay dugtong ang simbahan nga Katoliko. O gani pa nga ang simbahan Katoliko mo ni revelation sumpay. Sumpayan ang pinadayag o ang isumpay na mo ang simbahan Katoliko. Nanas buhat 8 versikulo 18. Ato ning basahon mga igsoon. Unsa ba gisigutan sa buhat 8:18 mga igsoon? Kaning kita nakita si Simon nga nawad-an ang mga tao mudawat ang nakita ni Simon nga nadawat sa mga tao ang Espiritu Santo diha sa pagpandong sila sa ilang mga kamot sa mga apostoles. Busa gitanyagan niyag sarapi si Pedro o Juan. Suko si Juan si Pedro nga wa may salapi ani nga mo suhol man. Isuhulan man sila pero gitanyagan nila og salapi. Sa ato ba but pasabot nga ang kang Pedro naghimo gikan sa Espiritu Santo ang pagpandong niya. Sugod na si D7 pagpandong sa Espiritu Santo nga ngadto sa 18. Unya ang Espiritu Santo nagpakita ug ipandungan sila, ikunsad kanila ang Espiritu Santo ug mauto sila nga mga sumusunod sa mga apostoles. So mana mo tayo kung gisgutan kagahapon nga ang mga Katoliko gikan sa Roma ngadto sa Espanya niabot
didto sa Pilipinas. Mo na mga igsoon. Nya naghisgot sab diha sa buhat 9:17. Sa may hisgutan das 9:17. Busa miadto si Ananias sa balay ug gipandungan sa niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Si Saulo mao pay pagkakabig ani gipandungan sa kabot ni Ananias. Gipandungan sa kamot si Saulo. Sa ato pa sumusunod successor by Christ silas Pablo. Unya gipadala na usab ang Espiritu Santo ngadto kanila. So diha ang Espiritu Santo ni punsad kanila ug mipadala kanila. So mo sana sa 1 Timoteo 4:14. Dahil sa 1 Timoteo 4:14 gihisgutan sana nila. So mo na ang lingon ba? Ang kadugtungan ba? Ang kasaysayan sa maong pagpadayon nila. 1 Timoteo 4:14. So ato ning basahon mga igsoon para nga atong masusi o mahibaw-an mga igsoon. Gamita ang espirituhanong gasa nga dalawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ang mga kadagkuan sa simbahan kun Iglesia Katolika. Mo kaning iglesia ha, di kay ang iglesia dinhi lain. Ang iglesia dinhi gisgutan mo nang Iglesia Katolika nga may nagpandong sa kamot sa ilang sumusunod. So makita nimo nga naay sumusunod. Mo nang gipandungan. Maigsoon. So klaro na, maigsoon. 1 Timoteo nya 5 bersikulo 23 ug 22. Dinhi mga igsoon, naghisgot kini may tungod niya na atong basahon mga igsoon. Sugutas 22 mga igsoon. Unsa may gipasabot diha? Lingon dias 22 mga igsoon. Ayaw ipandong pagdali ang imong kamot kang bisan kinsa alang sa buluhaton sa Ginoo. Ayaw pagdali, ayaw pag-apil, pagpakasala uban sa nagpanulti Hinuon. Sa ato pa dunay panahon nga dili nagpandong. Kinsa man na authority na siya mga igsoon. Yang simbahan na mao na nga dili sila magdali-dali sa pagpandong ug kinsa tong himuon nilang sumusunod. Sa ato pa duna bay hanlaay ba? Maigsoon, dunay kutay ba nga atong matan-aw diya maigsoon. So mo nang 1 Timoteo 1 bersikulo 6. So ato ning tan-awon maigsoon. Unsay gisgutan sa 2 Timoteo 1:6. Naghisgot diha may tungod sa unsa man. Tungod niini hinumduman ko kamo ikaw sa sa pagmainiton sa paggamit sa gasa nagihatag sa Dios kaninyo sa dihang gipandungan kamo sa iyang kamot. Sa ato pa diay ang pagpandong sa kamot mo'y timailhan nga siya diay sumusunod. Mahimo siyang pare. Mahimo masadi pare pandungan kaming mga laiko diay. Pandungan mi sa mga obispo sa Bishop Palma. Pag authorize nga kami iyang pinadala. Nya siya kay pinadala man kami sad pinadala sab. Labi na nining paghimo nining 2021 nga ikagatusan, ika-500 kagatos kapag ka-Kristiyanos tibuok Pilipinas. So muna maigsoon nya kining dinhi sa 1 Timoteo 3:15 nga ato ning basahon mga igsoon. Nag-ingon diha
1 Timoteo 3:15. Apan kun malangan ako, kining sulata mao'y magtudlo kaninyo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang iglesia sa buhi nga Dios, Iglesia Katolikana ha, ug haligi ug sukaranan sa kamaturan. Di daghan usara ka reliyon kay karon purti namang kalanrakas na marong reliyon panahon na mga igsoon. Daghan ng klase sa mga reliyon ron, nagkalanrakas nya silang tanan nagdungan og atake simbahan, ug labi nang nagdungan silang panguha sa mga Katoliko nga way kahibalo ug ilang na biktima. Sala na nako ang ilang gipanguha mga Katoliko ra pod, kay kunuha ilang gipabag-o na imperno hinon samot kay nibiya man silang tinuhan. Sumo nang pag-ingon na sa Mateo 18:17 nga dangop mo sa iglesia. Ang Iglesia Katolika tuang dangop sa mga manalista ug uban pang mga relihiyon. Sa ato pa naimpas wa na hinon gid maluwas. Ngano man ang ilang gidang panlahi man. Nadapod ang uban sa hatag sa mga Saldinas ug uban pa. Nahimo silang laing relihiyon tungod kay gisponsoran sila og laing relihiyon. Biniyaan ang simbahan. Nya diha sa Tesalonika, naghisgot man sa 2 Tesalonika 2 versikulo 15. Unsa may gihisgutan niya mga igsoon? Busa mga igsoon barug kamo nga lig-on ug pabilin diha sa mga kabilin-biling pagtulunan ug pamatasan sa among gitudlo kaninyo pinagi sa mga wali ug sulat. Mo nang tradisyon. Mo na mga igsoon, kikinahanglan nato na mga igsoon. Ngano man mo kana ang musuta nato. Ngano man sawa pa ang Biblia wali pa man. Pagsuwat na simbahang Katoliko, ang Biblia nahimo ng libro. Ug didto na makasabot ang tao. Naasa na sa 2 Tesalonica 3 versikulo 6. Mga igsuon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, palayo kamo sa tanang kaigsuunan nga nagtinapulan ug wala magtuman sa mga pagtulunan nga pamatasan nga aron mahibilin kanila o gibilin kanila. So dunay mga pulong nga gikas mga apostoles nga gibilin. So mo na kung giingon nga simbahang Katoliko mao na ang sumpay sa revelasyon kung pinadayag. So kay naa may gibilin nga tradisyon ug mao kana mag-ila nato niana nga kining simbahang Katoliko mao ni iya sa Ginoo mga igsoon. Nasa 2 Tesalonica 3 bersikulo Sao ni? Ngano man kay ang mga gihisgutan din ha, mga igsoon. Mao man ang usa sa mga paagi. Susi nato. Pagsuta nato nga kining Katolikong pagtuo mao ni Iglesia Katolika nga gitukod ni Hesukristo didto sa Jerusalem. So dinhi sa 1 Korinto 11 bersikulo 2 ato ning mabasa. Nag-ingon, gidaig ko kamo kay kanunay man kamong nahinumdum kanako og inyo mang hituman ang mga pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Wa masulat sa Bible ha. Mga pagtulunan nga gitudlo. So dunay mga pagtulunan nga gitudlo nga binaba. Binaba nga mga pulong. So dunay gipasabotan na migson. Naunsa man mo nang tradisyon. Wa pay Biblia da nay wali.
So apay Biblia diha na ipagpanudlo. Diha na nahukman sa gihimo na sa mga kaparian ang paghimo og kapitulo bersikulo sa Biblia. Mao tong sa ka protestante nga taga Lite. Ako sing mutana nga dugay Biblia mo gyud basihan. Ko Biblia mo kay basihan mo ter mutana ko nimo. Kinsa man tawhana ang responsable naghimo kapitulo sa Biblia ug bersikulo. So wa ko kay bawo na. Aw kana moy atong pagsuta nga di gyud siya Katoliko. Kay Katoliko pa siya, amo stultiya mo siya. So mo na maigsoon. Mo na dakong pagpasipala simbahang Katoliko. Mo na maigsoon. Unya ang simbahang Katoliko na Espiritu Santo nga motudlo. Gisgutan sa nadinha sa San Juan 14 bersikulo 16. Unsa may gisgutan sa 14 bersikulo 16? Ngayo samahan, hatagan kamo niyag, laing manglaban. Aron paglaban, makig-uban kaninyo, hangtod sa kangturan. Kinsa man ni? Ang Espiritu Santo. Unya, mabasa nimo sa San Juan 14:26. Siya ang inyong kauban. Mao ang Espiritu Santo. Nagipadala samahan sa akong ngalan, magtudlo kaninyo ug magpahinumdom sa tanan nakong gisulti kaninyo. Imagine nimo na. Wala ang relihiyon nga giubanan sa Ginoo kini nang relihiyon na. Ug naa pud na sa Juan 16 bersikulo 10 at 13. Nagingon diha, apan inigabot sa Espiritu Santo sa kamaturan, tultulan kamo niya. Ug ang tibuok kamaturan dili siya magsulti sa iyang kaugalingon pagbuot kundili gisulti niya sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. Sa ato pa di ay ang simbahang Katoliko maunay katumanan ug ipadad-an sa Espiritu Santo labi na niadtong unang Pentecost mga igsoon. Ug naklaro na to mga igsoon nga kini di ay iya kang Kristo kining tinukod ang Iglesia Katolika. Nya tapusan at dilis dinhi sa Episo 3 bersikulo 10. Nag-ingon din ha mga igsoon. Aron pinagi sa simbahan kung Iglesia Katolika. Wala ang iglesia ani, wala ang simbahan. Mao ni Iglesia Katolika. Ang simbahan masayran karon nga ang pangulo nga kagamhanan sa nakalain-laing kaalam sa Dios nga may nagkalain-laing paagi. Kanang magisterium mao tanang the role official teaching of the Catholic Church. Official nga panudlo sa simbahan mo nang matudpas uban maliso pay bukos kawayan ang panudlo sa simbahang Katoliko. Ug hinaot unta nga kamong magsigig pamati aning YouTube ug nang hinaot ako nga kamo mo mamalandong paghunahuna nga nining tanang pundok sa relihiyon kinsa man unsa man ug tinuod ba kining simbahang Katoliko. Pagsulin mo din ha na ay mga kasaysayan history ug unya makadangat ka luwason ka sa Ginoo apan sa ako nang gikaingon sa unahan nga ang simbahang Katoliko nagingon dili ka maluwas kung dili ka mo apil sa simbahang Katoliko. Og labi na ang mga Katoliko mugwa kay di makalahutay kay muadtos lain kay naay kwarta. Peligro nga wa kay kaluwasan madawat ang imo silot tungod kay gibiyaan nimo si Kristo nga nagtukod og simbahan. Kung dili pa na tinuod si Kristo miuma sa San Juan 10:16. Ato ning basahon agig pagpanamilit mga igsuon. Kung unsa maning iyang giingon. 10:16 nangingon siya, ako aduna pay ubang mga karnero nga wala mahisakop sa turil. Kinahanglan dadun ko usab sila nganhi mamati sa akong tingog ug mahimo silang akong usa ka panon
ubos sa mga usak ka magbalantay. Kristo ang magbalantay, ang Pope nga successor usa ka magbalantay, ug kanang mga padrikura usa sa mga magbalantay. Ug nang hinaot ko nga mao kana ang lintunganay ug kalig-unan nato nga kining atong going forward without packing up makasabuta nini unsay katuyo. Gitawag ni siya og Catholic faith in the Bible. Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amahan lang iton. Salamat Ginoo sa imong maminsahig pulong alang sa tigtan-aw aning YouTube, tigtan-aw sa mga naa sa Facebook. Nang hinaot ko nga sila makasabot ug imo silang tabangan pinagis gam sa Espiritu Santo nga mahibalik sila nga namiya sa pagkatoliko ug mabag-o ang ilang kinabuhi dinhi sa simbahang Katoliko. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat kaninyong tanan.